Mga kauban, aduna ba mo'y plano kuyog ang imong hinigugma alang sa Valentine's Day? Kung napil ni ini ang pagpalit og buwak alang nila, pipila na ka mga flower vendors ang nag-display sa ilang mga bouquet dinhi sa sulod o gawas sa Carbon Interim Building sa Dakbayan sa Sugbo karong Huwebes, Pebrero 13. Gawas sa mga already made bouquet, mitanyag sab ang mga mamaligyaay og mga customized bouquet, din makapili ang mga mamalitay sa klase nga buwak, arrangement ug color sa wrapper. Pipila sa inyong kapilian mao ang rosas, chrysanthemum, carnation, sunflower ug uban pa. Gani sa 150 pesos, makapalit na kag usa ka anthurium bouquet. Samtang kung assorted og special bouquets, ang imong gusto pag-andam og kapin usa ka libo. Apan, adunay posibilidad nga mas musaka pa ang presyo sa buwak ugma atol na sa Valentine's Day subay sa pagsaka sa demand. Nahinabi sa MyTV Cebu News Team ang usa ka mamalitay nga mipalit og sayo og flower bouquet. Mas daghan magtaw tomorrow then mas mo dako ang presyo. Okay. So, unsa gingon sa imong miga para asa din siya? Para sa iyo, yeah. So sa flowers. Mga almost 1K. Almost 1K for that one. Actually, lahi-lahi na jud na siya. Na carnations, then ay chrysanthemum, then wala mi kabalo sa uban. Then apil ang pag-arrange og kanang mga wrapper kay Apan nagpadayag sab ang mga vendors dinhi sa Carbon nga hinay o ubos pa ang ilahang halin karong adlaw. Tungod ni ini, naningkamot ang ubang mamaligyaay sa ilahang kaugalingong mga diskarte aron mas makadani og mga customers. Sama na lang kang Tatay Elban Delig, nga dili lang na maligya og buwak sa mga bana nga mohatag sa ilang asawa o girlfriend, pero hasta sab sa ilang mga kabit. Palit mo buwak o para sa asawa, kani mga original nga buwak. So kato mga kabit, naman din nga bit. Kani plastic. Di ba ang asawa, dabis mo na, mo yun ay original. Oya, tagpila man ang plastic na buwak. 250 rin eh. 250. 250. Kanya kani mga original. Kani, Magsugod siya. 450. 450. Apan kidding aside, panghinaot sa mga vendors nga gawas sa dakong halin, tinguha nila nga magmalipayon ang mga managtiayon o manag-uyap atol sa adlaw sa gugma, pinaagi sa ilang mga buwak. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.